rapture, unsa man kini? Isa kini kapanghitabo nga bayawon kita ngadto sa ibabaw sa mga panganod sa pagsugad sa Ginoong Hesus. Gusto ka ba moban sa rapture? Paminaw sa halik ang Kristo Hesus aron ikaw makauban panahon sa rapture. Kini nga panghitabo, klaro kay nga mahitabo kini sa Bible. Mabasa nimo kini sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 down to verse 18. Mao kini ang ingon sa pulong sa Ginoo. Apan dili kami buot mga igsuon, nga dili ninyo mahibaluan ang mga mahatungod sa mga nangatulog na. Aron dili kamo managsubo bisan sa uban nga walay paglaom. Now si Apostol Paul dili niya gusto nga ang mga taga Tesalonica dili kabalo mahitungod ni adtong mga nangatulog na or ni adtong mga nangamatay na. Aron nga dili kini sila masubo sama sa mga tawo nga walay paglaom. Kini man mga tawo nga walay paglaom mahitungod sa rapture, mahitungod sa malabot nga panahon, magsubo ni sila pagmamatyan sila nga murag mamatay sila. Magligid-ligid pag-ayo mo uban dito sa lungon, magpalubong og apil, sigig hilak nga walay kahumanan, mao ni mga tawo nga walay paglaom. Pero ang mga tawo nga naay paglaom, masubo tuod sila, pero dili gayud susamaan ng mga walay paglaom. Now, para nga kini mga tawhana mabalik ilahang kadasig sa pagkinabuhian ning kalibutana, gitagaan sila ni Apostol Paul og kaalam mahitungod sa unsay mahitabo ni adtong ilang mga loved ones nga nangamatay na. Loved ones nga nagtuo kang Kristo Jesus. Ingon sa verse 14, kita nagtuo nga si Jesus namatay og nabanhaw. Busa tungod kang Jesus banhawon og dad-on sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Now, kita nagtuo nga si Jesus namatay pero nabanhaw. Now, ang truth is mao ni. So sama ni Jesus nga siya namatay og nabanhaw, kita pod mamatay pero banhaw man usab. O kita ubanon uban kang Jesus ngadto sa panganod kadtong nangamatay na nga nagtuo kang Kristo Jesus sa dihang buhi pa sila maapil sa resurrection, sila maapil sa rapture. Verse 15, kay kini giingon namo kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kita nga mga buhi nga managpabilin hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna sa mga nangatulog na. Now, mo ni ingon sa pulong sa Ginoo ngadto kang Paul nga kita nga mga buhi pa nga maabtan ni Kristo nga buhi pa, dili kita magauna ni adtong mga nana sa sementeryo nga matay na. Ang una mahitabuan ni is banhawon kini sila then kita usabon dayon dungon kita pag rapture. Mao na ingon sa verse 16. Unya mabati ang singgit sa pagmando og usa ka tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios. Ug mokunsad ang Ginoo gikan sa langit, maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Inig rapture na, inig balik ni Kristo Jesus, adunay kusog kay nga singgit sa usa ka arkanghel. O adunay say singgit sa pagmando tingog sa usa ka arkanghel. I do not know kung say content ani nga singgit. Basta usa kini ka tawag sa mga anak sa Ginoo, preparation kini. Unya, uban sa singgit, aduna po'y lanog sa trompeta sa Dios. Adunay trompeta nga madungog. Lanog kini nga trompeta, kusog kini nga trompeta. Ang uban gaingon nga mao kini siya ang katong 7 trumpets dito sa Revelation. Pero actually, dili ini siya 7 trumpets sa Revelation. Kaya kung lantawon nimo ang trumpet sa Revelation, kung mutingog ang mga trompeta diadto na may judgment. Dire, this is deliverance man nga trumpet. Mutingon trompeta og mga luwas kadtong mutingon trompeta o mga banhaw kadtong mga patay. I-rapture kitang tanan dito sa panganod. Now, mo na ang naadiani. So, lahi kini nga trompeta. Kining trompeta nga naadiani, gi-illustrate kini sa Exodus nga ipatingon trompeta ba pagkatapos ang mga tao dayon dito sa Israel mag-meeting sila para mag-meet sa Ginoo. Exodus chapter 19. Naingon na pod, usa kini ka trompeta nga pagatigongon aron nga tawogon ang mga iyaha sa Dios o kita mag-gather together, matingob kita, i-rapture padulungan to sa langit. Mao ni mahitabo mga iso, no? Na ay singgit sa pagmando ug ang tingog sa kanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios nga ug mokunsad ang Ginoo gikan sa langit. So na ay singgit, na ay trompeta, na dayoy pagkunsad sa tuwa nga Ginoo. Mukunsad din ang Ginoo gikan sa langit, mukunsad ang Ginoo padulong diri sa panganod. Maoy unang banhawon kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. So, mukunsad si Kristo, humana ang singgit, humana ang trompeta, mukunsad din si Kristo. Pagkatapos katong na sementeryo, katong sa unang panahon nagtuo sila kay Jesus Christ, kini sila mamangon ni sila.
resurrection. Kay nagtuo man sila kang Kristo Jesus. Na-appeal sila sa resurrection. Pero katong mga nangamatay na, nga wala nagtuo sila kang Jesus Christ, adihang buhi pa sila, dili sila ma-appeal sa resurrection. Magpaabot sila ngadto sa second resurrection. Banhawon sila, i-judge sila sa Great White Throne Judgment, ug ibutang sila sa lake of fire. Pero katong nagtuo ka Jesus Christ, nagdawat kang Kristo Jesus, isip Dios og manluluwas, sila pagabanhawon sila. Ug una, dayon sa verse 17, unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoong Hesus. Now, kita nga buhi pa, usbo na nga atong lawas. Gikan sa corruptible body ngadto sa incorruptible body. Sama gud sa mga patay, gikan sa madunot nga lawas ngadto sa dili madunot nga lawas. Suotan kita sa Ginoo og bag-o nga lawas, glorified body, perfect body, body nga dili bati og sakit, body nga dili bation og masamad pa, perfect kini nga body. Kadtong mga bungi, ugos mawala ilang pagkabungi. Kadtong mga libat, kadtong mga di kakita in resurrection, of course makakita na sila. Of course perfect body good, glorified body good. Makakita ba day kag glorified body nga libat paghihapon. Makakita ba day kag perfect body nga bungi paghihapon. Kulang gyapon ang postiso, kulang gyapon ang ngipon. And of course, katong mga kuan, walay kamot, nanay kamot. Kung naamay, kana bang naisakit sa pangutok, inikabanhaw niya, di na siya sakit, wala na siya sakit sa pangutok. Perfect na gid ka, ang imuha, perfect na gid ang imong body ani nga time. Panahon sa resurrection, o panahon sa pagka-bag-o sa lawas ni adtong buhi pa inigbalik ni Kristo. Gitawag kini nga translation. Ang mga patay, banhawon sila, resurrection. Ang mga buhi, mausab ang ilang lawas, ang ngalan is translation. Dayon, dungan din taog rapture sa langit. Ingon sa verse 17, unya kita nga buhi pa niya itong adlaw, bayawon uban kanila. Kanang kanila diha, ga-refer ka na sa mga gibanhaw. Bayawon uban kanila. Bayawon meaning sakgawon. Snatch meaning i-rapture. Uban kanila dito sa mga panganod. So dito sa mga panganod, dito kita makigtagbo kang Kristo Jesus aron pagsugat sa Ginoo. So ang Ginoo munaog siya atong sugaton ang Ginoo dito sa panganod, unya makig-uban na dayon ta kang Kristo Jesus hangtod sa kahangturan. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Wow, pagkatsada ani nga explain na ba? Makig-uban na ta kang Kristo Jesus, di na kita magbulag kang Kristo Jesus hangtod sa kahangturan. Ani nga takna pagapahiran ni Kristo Jesus ang atong mga luha. Wala na'y kamatay, wala na'y kaguol, wala na'y bayronon nga mga utang. Kini nga time, usa ka perpekto nga day para niadtong mga nagtuo kang Kristo Jesus karon nga panahon. Nagantos magkakaron sa malabot nga panahon, mabugto na ang kadina sa pag-antos sa imong kinabuhi. Gahila ka karon sa malabot nga panahon, pahiran sa Ginoo ang imong mga luha. Kung ikaw karon nga time nagaagulo ka sa kasakit aning kalibutan na, sa malabot nga panahon, magasmile ka magising uban sa atong Ginoo. Karon sige pagag-ampo aron makakita ka sa Ginoo. So malabot nga panahon ma-fulfill na makita na gani mo si Kristo face to face. O pagganindot ani nga panahon ang persona nga ginapaabot nimo nga moabot sa imong kinabuhi, moabot na gyud siya. Nakita na gani mo siya. Patsada man gani ba aton time ba nga makita ta ni President Duterte ba o baka kinsa man yung president kaganahan? Uy, tsada kay makakita ka face to face. How much more makakita ka face to face sa King of Kings, sa Lord of Lords, kang Kristo Jesus nga namatay ug nabanhaw para kanimo. Pagkaanindot ani nga panahon mga igsoon. Pero para lamang kini sa mga nagtuo kang Kristo Jesus karon nga time. Sa nagdawat kang Kristo Jesus isip Dios ug manluluwas. Apan sa mga tawo nga wala nagtuo nagdawat kang Kristo Jesus isip Dios ug manluluwas, dili sila maapil sa rapture. Dili sila maapil sa banhaw kung namatay na sila. Dili po sila maapil sa translation kung buhi pa sila inigbalik ni Kristo. Katong mga buhi pa inigbalik ni Kristo Jesus nga dili maapil sa rapture, kini sila mabilin sa kalibutan. Unya mag-anto sila sa tribulasyon. Kung mutuo sila kang Kristo Jesus, panahon sa pagpatingog sa mga trompeta, sa mga silyo, pagyabo sa mga panangsan, kung mutuo sila kang Kristo, kaya na may wali ani sa 144,000 ka mga Hudyo.
ug two witnesses na yung mga Christian sa nidaghan gyapon kumutuo sila modabot sila kang Kristo Jesus isip Dios ug manluluwas maluwas gyapon sila. Pero ulahi sila kanato nga naapil sa rapture. Busa, ikaw kung ikaw gusto nga maapil sa rapture dili ikaw mabilin, gusto ka maapil sa pagsakgaw. Now, dawatan na si Kristo, isip Dios og manluluwas. Mupuyo si Kristo sa imong kasing-kasing karon. Biyaya mga sala, ug puyo sa imong kasing-kasing. Butakan kanyang tatak sa balang espiritu. Kini nga tatak alang sa adlaw sa pagtubos Efeso 1:13 Efeso 4:30. Kini nga butang gisulti pud ni sa 1 Corinthians chapter 15. Giingon diani 1 Corinthians chapter 15 verse 50. Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does corruption inherit incorruption. Kining flesh nato ug atong blood nato dili kini magkapanunod sa gingharian sa Ginoo. Meaning, tagaan ta sa Ginoo og body nga dili sama na atong flesh nga naay blood. I do not know unsa na klase nga body ang perfect body. Kay of course, kini ato ang lawas dili magini perfect po sa nanginhanan sa dugo, always kay daladalag food ang dugo para sa lawas, bali ang dugo may motorcycle sa atong lawas baga daladala siya og kanang pagkaon, daladala siya og waste. Kaya nga naman atong lawas ga cycle ba. Now, ang atong new body dili na kinahanglan nga kinahanglan pagdugo. Ngano man, kay ang atong body dili man siya i-repair, di man siya kanunay ipagkaon nimo para siya mabuhi kay eternal body man kana siya. Physical body pero eternal. So dili siya kinahanglan og dugo nga body. Kining body nga naay dugo, mo ning body nga madunuton. Ang body nga walay dugo, perfect body, mo nang body mga gison nga dili madunuton. Verse 51, behold, I tell you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed. Now, mo kaning mystery, mo kaning tinago. Dili kitang tanan mga tulog, dili kitang tanan mga matay, meaning anak mo yung mga matay. Apan kitang tanan mga usab. Ingon dere, in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed. Ingon diyan ni, sa kapaspas, sama kapaspas sa pagpilok sa mata, sa katapusan nga trompeta, kay ang trompeta pagatingongon man, ang mga namatay, mabanhaw sila ngadto sa pagkadili madunuton nga lawas. O kitang tanan nga buhi pa, mausab kita, matranslate kita. Ingon din sa 53, for this corruptible must be put on incorruption, and this mortal must put on immortality. So ano nga tayo mga iso, makabaton kitag immortal body, makabaton kitag body nga dili makorrupt, body nga dili madunot, body nga dili mamatay, body nga dili masakitan, body nga perfect nga body, incorruptible body, immortal na nga body. Dili sa man itong body karon nga mortal, mamatay, matigulang, mungunot, mamaot. Kana nga body is perfect body. So walay tao diha nga anak sa Ginoo nga nay diferensya ang yang nawong ana nga time. Nay diferensya ang lawas. Ang mga buta makakita na, ang mga bungol magadungog na. Ang mga walay tiil, nana sila tiil. Perfect na ang ilang kinabuhi. Inigbalik ni Kristo Jesus.